Hala, so kumbay ka lang taon ako, oh. Hala, kapadulong sa dali. Ay, ay, la, ay, hahak ka. Ay, dali, rabay ka. Ay, sinsya na jikay ka, abi malang naku. Punlap ko, di ko ba? Oh, dala-dala pa sa ko, asa. Wala ay ka na. Asa ka? Dala lagi ka sa sako. Wala ko, Huh? aw. Abi mo ko na ko. Adto ka sa lasan. Aw. Eh, mga away ka. Piki. Kasi, nakaplanong kapito lang naman ko na. Malag na ang pag-ani sa sakit na. Abi mo ko na ko mamangkuro ka. Kay, dala-dala ko sa ako. May narabdi ka bunga dito. Abi ko magmamang.